and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Ngano ka, Mateo? Muna, kinahanglan nga molihok na ko. Kinahanglan nga makuha ko na ang bagong sugo. Unsa? Panahon na karon nga masayod na siya sa tanan. Tungod kay nakita ko nga nakauyab na siya. Ha? Nabalaka ko nga basig maulang unya kini ang babag sa iyang pagkasugo. Ang bagong tigbantay sa mga bato sa kinabuhi. Mateo? O karon muna, miabot na gyud ang hustong panahon. Unsa ko nimo kamahal, Maynard? Labapas kong kinabuhi, Ilona. Sobra ko ikaw kamahal. Og dili ko magkatugot na mawa ka pa na ako. Karon nga naangkon ko na imong gugma. Ako pa kamutan. Nga ikaw na ginamamahay mong inahan sa akong mga anak. Ang babae nga dadun ko sa altar. Dihara usab nimo nako kitaganan akong kasing-kasing, Maynard. Ambot magunsa ka kung mawa ka na ako. Ingon na usab ako, Ilona. Ambot magunsa ka ako kung mawa ka na ako. Mamatay siguro ko. Mong bisag unsay mahita po, mag-inunungay kita. Atong lig-unon ang atong duha ka kugma. O, Ilona. Pakigbatukan tago sa mga pagsuhay nga mudangan sa atong kugma. Magtabaya yung ta. Kung doon na may maabot nga uno sa atong duha ka kugma. Nga dili kita mabungkag. Oh, Maynard. Ilona. Ilona. Wa gid ko'y pagsupak sa inyong relasyon ni Ilona, Maynard. Kung unsa man ang makalipay nimo, niami si Papa nimo nga musuporta nimo. Mao ka na anak. Wa gyud kami pagsupak si mama nimo. Maayo man ka na si Luna. Gawas nga imo siyang kababata, buotan sab siya, unya gwapa. Mahal ko siya, ma. Pa. Ug siya na gid akong pagkaslan. Bag-o pa gani ang inyong relasyon. Magtulo pa lang gani kabuan ang inyong relasyon, unya siya na ang imong pakaslan. Tinawad na, ma. Pero gibati ko nga siya na gid. Siya na ang babae nga himo na kong inahan sa akong mga anak. Wa na ko'y pangitaon sa lain, ma. Pero anak, mga bata pa kamo. Ayaw na paghisgot anang minyo. Dili pa karon pa. Pero anam gina diha mo abot. Basta kay sultihan ta mong daan nga siya na. Si Ilona na ang babae nga akong pagkaslan. Ako ba yan, no? Suya kay ko ninyong duha ni Bay Maynard. Nganong suya man ka, Butchok? Ang. Minahalay man gid mo. Nya. Ako? Wa man gyud ko'y ago. Bisag usa. Unya. Pag-unsa lang ko ani, ha? Wa pa sa pagkakaroon. Pero wa ta mahibaw sa umaabot ka panahon. Makakita ka na og babae nga para gyud nimo, di ba? Kinsa man sab. Wa ta kahibaw. Naara na sa tabi-tabi, uy. Sa ina sa ng tabi-tabi, oy. Nalabay daghang nasa tabi-tabi. Unya, buang di ay. Ikaw gid, Butchok. Kamu ba si Bay Maynard? Buto kay ko ninyong duha. Kay ang amigo ba mo og miga. Close ba tan tulo. Kay ka pa sa gamay pata. Hangtod ka ron. Ngano ka, uy. Mingisi ka man gud diha. Nauna lang ako ba? Ang unsa man? Inigminyo ninyo ba? Nya, makabato na mo og anak. Unsa sab ka yung anak sa? Ay, syempre, uy, tao. Ay, dili man na mo akong pasabot. What I mean, kay si Bay Maynard, doon na ba talag saon nga gahom? Unsa sab ka yung anak sa? Gamahanan ba ka sab? Butchok.
dam ko. Usap to ko dam ko. Tiguang. Tiguang bidool na ko. Unsa man to? Murag tinuod akong dam ko. Unsa na bang rasa? Mugawas ko din sa kwarto. Mingaw ba din sa sala? Asam dahil si mama o si papa? Basig to sa gawas. Oh! Oh! Ay, mong naong! Murag! Dam ko pa lang ni? Ikaw ito nakita ko sa kong dam ko, di ba? Wa ka nagdam ko, Minard. Nagkaila ka na ko. Tugay na akong gisundan ng imong pagkatao. Kinsa ka? Dautan ka ba? Ayaw pa pagkitag doon talihok. Kung di ka gusto mahiagom na ko. Ayaw magdool! Giing natin ka ayaw magdool! May gahom ka! Nasagal ni ba kung itira ni mo? O nalagpul ko pag sumalik sa akong gahom! Kinsa ka? Kinsa ka? Ayaw hilapti nga kong anak kung di ka gusto masama niya akong pinuti! Kinsa ka? Unsay imong tuyo? Ako ang unang sugo. Ug niya ako aron sa pagkuha sa ikaduhang sugo nga mao ikaw, Minard. Nakaila ka sa akong anak? Nganong nakaila ka sa kong anak, ha? Wa ko mo ani aron sa pagpangita og gubot. Tungod kay dili ko dautan nga tao. Sa ako nang gikaingon ni ako aron sa pagkuha nimo, Minard. Tungod kay ikaw ang sunod nga sugo. Sugo? O si sugo? Ang sunod nga tigbantay sa una, dinay mutang ang mga bato sa kinabuhi. Wa ba ka mo mahibong? O bisan ikaw, Minard? Wa ka ba mahibong nga dili kasama sa uban nga ikaw tunay ka Paminaw, kay sulti ko ninyo ang tanan. Paminaw. Kumusta naman ka si Mateo dito sa ubos? Nag-abot na ba ka ang ilang daan sa pag-ong suko? Huwag yun siya magpakuyog o iyang mga sako. Mas palabihon pa kuno niya nga mag-inusa kaysa gapal na kuno sa iyang lakaw kung doon na pa siya'y kauban. Abuton ko ang iyang pagbalik. Huwag maayo lang unta. Huwag madana niya ang bagong suko. Mao ka na ang tanang nahitabo sa nangagi o karon. Maong ni ako aron sa pagpakita ni mo, Minard, o pagkuha ka ni mo. Kung siya man ang suko, ang bagong suko, gipili na ba siya sa Ginoo nga mao ang suko bisag wa pa siya matao? Tinood ka na. Kamong iyang mga ginikanan ang gihimong instrumento sa Dios. Hilabi ka na nga mo'y nagsabak sa sunod nga sugo. Ginoo ko. Minard, kinahanglan nga dawato na nimo ang kamatuoran tungod kay ikaw ang tigbantay niini. May migaw si Umpad. Upat ka buka. Lain-lain ang kulor. Mao kini ang mga bato
nga nagrepresentar sa kayo. Hangin, yuta o tubig. Mao kini ang imong bantayan, Minard. Nga dili kini mailog sa mga daotan nga gustong mo kuha niini. Mga replika lang kini. Pero ang tinuod nga mga bato sa kinabuhi atoa sa umna dito sa Olympia. Pasagda lang nato si Minard nga mag-inusar. Nahibaw ko nga nakalitan pa siya sa iyang nahibawan. Dili lang una nato siya disturbohon. Karon pagyud ko. Nga na di ay nagpuyo sa ibabaw sa maong bukid. Gikahadlukan ka ng bukira. Tungod kay kutob sa musaka diha, dili na mabalik. Tinuod ka na. Tungod kay kutob sa muanhaan ng bukira, duhara ang padungan. Mamatay tungod sa bangis nga mga mananap nga iya sa mga daotan nga naa sa tunga-tungang bahin sa bukid. O makalapo siya ug moabot dito sa Olympia. O makadiskubre sa bagong paraiso, diin kami magpuyo. O dili naganahan nga manaog sa ubos. Mao ba? Maong karon, kinahanglan nga madako si Minard ngadto sa babaw. Aron bansayon ko siya sa iyang mga gahom. Aron andam na siya sa umaabot nga panahon. Kung moabot ang gusto mo kuha na usab sa mga bato sa kinabuhi, Dili ko musugot nga ibukuhaon ang akong anak. Dili ko musugot nga mahimuwag na mo ang among anak. Dili! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!